Bisan anaa sa sulod sa prisuhan ning kamot ang mga persons deprived of liberty o PDL sa Panabo City District Jail nga manginabuhi. Ano yung report ni John D. Esteban? Likod ni ining mga habog nga pader sa Panabo City District Jail sa Barangay Salvacion, mao ang mga persons deprived of liberty. Apan bisan detenado sa gwardyadong selda, gawas nun gihapon sila nga mamahimong mamugnaon pinaagi sa ilahang artistikong abilidad. Sama na lamang sa 35 anyos nga si Jane, dili niini tinuod nga pangalan. Napreso siya tungod sa paggamit ug pagpayuhot og illegal nga droga. Nagtuo siya nga wa nay bili ang iyang kinabuhi dihang napriso. Apan, sukad nga nakaapil sa Sustainable Livelihood Program sa District Jail, nahatagan siya og paglaom. Pinaagi sa maong programa, nakakat-on siya paunsa mo gama og mga nindot nga bag ug mga pitaka. Nahimo niyang inspirasyon ang iyahang duha ka anak. Dako kay siya tabang sa mua, syempre sa mga daily needs. Ug isa pa ang sobra ning mga income namo ginahatag namo sa mga anak kung makadalaw. Tapos daapod sila program diri katong mga SSS. Mo to mong ginakanan ginahulugan namo sa alkansya. Usa sa mga programa sa Panabo District Jail ang paghatag og panginabuhian sa mga persons deprived with liberty sama na lamang sa paghimo og fabric nga gama sa banana fiber. Sama ni Jane, ang duha ka anak ni Nelson, dili niini tinuod nga pangalan, ang naghatag og kusog kaniya sa sulod aron magpadayon sa kinabuhi. Gilaumang niining tuiga makagawas na siya. Night times nga dili gyud mawala sa usa ka piniriso kini maburyong gani ka ma'am kay nakay problema sa imong kaso napay madungog imong problema sa imong pamilya lipay migdako ma'am kay tungod nga ni nga oportunidad ni nga privilege mabisi na mi ma'am ba nga at the same time nakatabang gyud sa moa maka-generate gyud mig income ma'am. Duna sa mga hawod mohimo og obra sama sa mga nameplate ug paintings. Ang ilahang mga produkto ginabaligya sa mga exhibit ug ginabaligya sa pinaagi sa online selling. Dakong papel kini alang sa rehabilitasyon sa mga piniriso ug ginapailawom sila sa skills training. Usa ka makatawhanong katuyuan. While they are here, tinutulungan po natin sila na maka-income. Aside from that, maka-gain ng mga training. Para po, if in case na makalaya po sila, makatulong po sa kanila. Padayon sab ang pagtuon sa mga PDL dinhi, pinaagi sa Alternative Learning System o ALS. Usa sa mga magtutudlo dinhi si Teacher Hazel. Maayo sa tudluan jud, maminaw, active jud pud kay sila. Dili nga kinahanglan ang dakong kwarta nga pamaagi sa illegal. Pwede man hinay-hinay di ay. Tuod man, gihikawan sila sa kagawasan tungod sa sayop nga hinimuan. Apan mihatag kanila og paglaom ang paggama. Wala usab sila na ginusara sa ilahang biyahe sa kabag-uhan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.